Kumusta, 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 kumusta? This is your friend, your nanay, LV Amor Cares, and welcome everybody. So, adunay nangutana ka nako kung unsagi kalahian di anang gidagat or gikabuhi. No? So, atong mahinumduman nga kanang gidagat o gikabuhi, pareho ragid kana sila, only ang application kung kanusa ka na i-apply nato nga pulong. No? So, atong hinumduman nga kanang gidagat or gikabuhi, pareho ragid kana siya. Kanang murag mu alsa ang ato ang tinae, no? Murag mo paingon diha sa ato ang ginhawaan ug atong ibugwak. So, mao kana ang kabuhi, and then kanang mag-acid reflux na, maglain ang atong tiyan, dayon maglabad ang ulo, murag kasukaon, murag natag gipanuhot kay nagpanic attack na kun unsa lalay atong mabati ni ana, no? So, may tabo kana siya nga mga pagbatia, dili tungod kay aduna kitay nakaon nga supak sa atong ginhawaan nga mo'y nakapakabuhi ka na to. Kadili man kung nato ma-charge lang ka na sa pagkaon, although dako kay na siya kabahin kung anong gikabuhi kita, anong gidagat kita kanang mga pagkaon, no? Pero kanang kabuhi o gidagat, muabot ka na siya kung something nga mura bitaw mahaadto kita niya ng dapit or makasakay kita og something in motion. Kanang motion ba, no? Nya murag matandog ang ato ang kaning ato ang digestive tract muna nga mo bali, no? Murag mo throw up gani ang uban gayod. So, kung magsakay kitag barko pananglitan, adunay daghan ni anang mga katawhan nga akong nahibaluan nga dili mo kaon. Dili mo kaon tungod kay dagatunon sila. Dagatunon kay musakay sa barko, so dili sila mo kaon aron dili sila mo throw up, no? Pero doon sa mga tao nga ganahan kay mukaon kung magsakay og barko. Pareho ka na sa akong case, no? Ganahan kay ko magsige kaon anang barko kung magsakay na ako. And then adunay mga tao nga nung dili sila ganahan musakay og dili sila ganahan mukaon kung magsakay sila barko tungod kay kung mo balod na hibalo kay ning barko, no? O dagat inigbalod maglain ang ilang ginawa, mo throw up sila. So, ang ilang wato na maghigda na lang gayod. So, ang tawag na to ni ana, og naapa ka na sa mala, gikabuhi, no? Pero tungod kay misakay man ta ang barko, anaaman ta in motion, gidagat. The same way ka nang magsakay kita og sakyanan, no? Kani bang sakyanan sa kadalanan, kung kusog kayong dagan, kabuhion pud kita tungod kay nalisang naman kita sa kakusog nga dagan sa atong gisakyan nga bus, makaha, or whatever, motorcab, or bao-bao, bisag unsa na lang, no? Basta kay anything that is in motion, mo andar gyud ang ato ang digestive tract ni ana, no? So, the same kana sila gihapon, maura nga pagbatian. Uban ana maglaway, no? Magdigwa sila, tungod kay nalain ang ilang ginawa, tungod kay na tandog ang ilang kaning ginhawaan, no? So, kung magsakay og barko, dagko kayong balod, gidagat na kana siya. Ang uban gani niya na mo inom dayon og anti-vertigo, no? Naay usa ka brand anang amogan, mo dayon na ilang paliton aron imnon daan mga 2 hours before mo larga ang barko. Aron dili sila bubati ni anang gidagat, or in English, sea sickness, no? So, mao ka na siya, nakalahi usab sa kabuhi, ato na nang ilain sa ang kabuhi, no? Ari sa ta sa gidagat. So, ingon ni ana, kung anak kita sa dapit nga in motion kita, naglihok kita, ang term na to niya na gidagat, no? Either magsakay kitag barko, magsakay kitag sakayan, pump boat, or binigi, whatever, magsakay kitag bus, magsakay kita og kaning kotse or van or whatever, basta kay dunay magkiog-kiog na gani na gidagat, no? So adunay mga tawo nga dagatunon gayod, no? Kung magsakay na ni anak. On the other hand, ang kabuhi anha na siya sa mamala ba karing sa balay nato, mabiki lang atong kaon, wala kita gidagat kundi gikabuhi, no? Gikabuhi kita. Ang application ana sa word, gikabuhi ako, no? Tungod ka na kay nakakaon ba ka og kontra, or
natandog ang emotion, nasuko, may saka ang acid, may release ang ato ang gastric juices, no, may release og acid mo kanang gikabuhi. So mo kanang naa siya sa mamala mo kana ang kabuhi kun naana sa in motion gidagat, no. Pero kung magsakay usab og airplane, ang term po nila ni ana gikabuhi ako sa aeroplano nga, no. Karang pag take off daan ana, daghang uban nga kabuhion kay malisang mangudpod kay aeroplano din na, no. Ang ila ding thinking pasti nagma-crash ni, no, yabo. So mao ka nang naa nga mura pud sila mapanik muna nga kabuhion pud sila kung magsakay og aeroplano. Labi na nang pag touchdown kanang mag-descend ng aeroplano, muhiyak dayon ng tiyan, daghan pong maglain ang ginawa na, maglabad ang ulo kay napanik lagi kay agi sa kabuhi nga pag-ascend or pag-descend sa aeroplano, no. So mao kanang naa diha ang kalainan sa kabuhi ug sa gidagat, gikabuhi, gidagat, no. So depende kana sa sitwasyon ug asa kitang dapita na himutan. So ang kabuhi usually ni ana sa mamala, no. The same kung madaghan kaayo ang acid nga ibuga sa ato ang gastric juices, matingali gastric something diri sa tiyan, mukabuhi usab kana siya, no. Musaka ang acid ni ana, labi nag masuko kanang nabalisa kita. Kabantay mo anang mura bitaw taog kanang do na tay mag-introduce or anything public speaking unya, makulbaan ta, makuratan ta tungod kay daghan kayong tawo nga mo atubang kanato atong atubangon. So mura putang maglain din atong ginawa, magbalik-balik kita sa toilet kay murag wala na, mura na og nabalisa kita. So kuan pud kana siya, something to do with our emotion kanang kabuhion kita, no. So apil kanang naa siya not only in food. So mao kanang naa ang ato usab nga bation, no. Ang uban ni anak kung malisan kay kita, musaka pud ng kabuhi. Nagani uban diha nga ilang i-joke nga milupad ang ilaang espiritu, no. Nahilupad akong espiritu sa kakurat. So mo kana na ang ilaa pud nga term ni anang kabuhi, no. So lain na usab atong hisgutan may tungod ni anan kalainan sa pasmo sa kusog or pasmo sa gutom, no. Duha kana ka pareho susama nga mga balatian pero lahi-lahi kana siya og character, no. Ang pasmo ka sa gutom self-explanatory, nagutman, napasar ang gutom. Instead nga mamahaw og alas 7, nakapamahaw na og alas 3 sa udto aw sa hapon. Sa ato pa wala na pud ka paniudto, no. Mao nang naa walay pamahaw, walay paniudto, napasar ang gutom. So unsa may bation nato kung mapasar ang atong gutom? Maglabad ang ulo. Maglabad ang ulo dayon malipong. Nganong malipong? Nag-hypoglycemia. Nag-hypoglycemia. Opposite sa hyperglycemia, no? Kanibang blood pressure, no? Na dili blood pressure, blood sugar, no? So malipong usab kita ni anak. Daghan man gumingon og normal ba kung malipong? Depende. Daghan kay ng klase sa lipong which ato nang gaman og video pod bahin sa lipong, no, kay daghan pag yun kaayo ang mangutana nako ni anak nganong malipong. So iyon ana kun pasar ang kaon, pasmo sa kaon kana. Malipong kita, panuhuton, mamugnaw ang singot sa likod, sa kamot, sa tiil o agtang, mamugnaw kay na pero gipaningot og duro, no. So mo pud kana siya og mapasar na kita sa gutom. Mauna nga pasmo sa gutom, no. Napasmuhan uban gani anak mag-joke-joke nala iya gyud pagkaon, hagkit yung kang matralala, no. So daghang mingon anak nga ngano man siya ningon anak ay napasar sa gutom, isaka ang kabuhi sa utok. Mauna na, no. Pero ilar mo ng mga joke-joke pero dunay kamaturan ni anak tungod kay kung walay sulod ang atong tiyan, nagutman kita, musaka ang acid, ari paingon sa atong tiyan, ari paingon sa atong esophagus, ari paingon sa atong ang tanan na sinuses, no, tanan in anak. So mao ka na ang
excuse me, mao kana ang pasar sa gutom, no? Pasmo sa gutom. Naunsa pud ka ng pasmo sa kusog? Kanang pasmo sa kusog, natud pa nila sa mga rural folks nga akong gipangutana, siya ay kanang pasmo sa kusog, kana bang kapoy kaayot kita og tinarbaho, pareha nang maglungag sa dapugan, no? Mga millennials, kaila ba magunsa ng dapugan? Kana bang katong kuan yun nga kitchen, kanibang kusina, kana bang unsay ngalan na traditional, katubang mag tayhop-tayhop sa kalayo, mag kuan og agipo, inana, no? So muna na, kung magdugang sige kitag atubang ni ana, magukay kita kanang kalayo diha nga gasiga-siga, init mo na kayo mo kuan diri sa atong nawong sa atong lawas, no? Magsigitag ukay, buntag hapon udto, pagkaugma na pod buntag hapon udto, buntag hapon udto. Sige na lang, no, murag routine kada adlaw mo itong trabaho. Then after that, bason sa bugnaw tubig ang atong kamot or maligo kita, pasmo ka na sa kusog, no? Mo ka na grabe-grabe gina kay bagdown kita anak, no? Mag-flat kita. So kinahanglan ka na siya nga imasahi gayo dahil inom og inini tubig, no? So ang uban ni ana sa mga rural folks, matud pa nila, magkuter man maulian dayon, no? So, dili man tanang mga katawhan nga, maka-adapt dayon ni ana, no? Sa kaayuhan ni ana nga, pasmo sa kusog. Apan adunay uban nga, hinikuan bitaw kaayo, o mga sakit-sakit, no? Kanang talawan, so kinahanglan ka na nga, i-masahe, no? I-massage lang dayon, magsigig kaunog mga soft diet, hinay aron maulian ang kanhi kusog. Dahil as much as possible kung mag-atubang kita ni anang init, dili dayon kita mo adto sa bugnaw, kanang manghunaw, jojo panghunaw, paghuman og lungag manghunaw, paghumag pamalansya manghunaw, paghuman og unsa ba na magbughag kahoy manghunaw, or gikan pa sa basakan magbasak, nalunod ang tibok lawas sa tubig, dayon init, then manghimasa, o sigurado na pasmo sa kusog, no? So, mao ka na ang kalainan sa pasmo sa gutom ug pasmo sa kusog. Pareho ka na sila nga makadaot gayod, no? Dili gina siya ingon og katiaw-tiawan ang mga epekto ni ana, no? Dili na siya katiaw-tiawan tungod kay mutininuod gina siya og atake sa ato ang panglawas, no? So, mao kana ang ako karon nga i-share kaninyo kalainan sa gidagat, gikabuhi, pasmo sa kusog, pasmo sa gutom. Although ako naman yung na-share ninyo sa previous na kong videos, pero general magud to. Kani karon akong hinay-hinay o specific ginako, no? So, hinahinayan na nato ni kay daghan pag yun ang wala makahibalo unsa kana sila. Napay ningon og unsa nang bugat, unsa nang panuhot, unsa nang impaksyo, unsa nang na gisubawan, no? So ato nang hinahinayon pod og explain kaninyo. Akong usbon dili ko usa ka doktor, no? Dili ko nurse, dili ko medtech or anything nga naa sa medical profession. Ang ako ay experience lang gyud kay nagian pud na ako tanan, no? Nagian po na ako tanan, labi na ginang kabuhi, nena. Siyang pagpiyong. Piyungan ako na og explain ka ng kabuhi, no? So, experience ko ni ana, no? Legit, matod pa. Kuan ko ni ana, kanang, dili ko o sila pa di ko question anang mga anak na, mga kabuhi, panuhot, because panuhuton kay ko. Kabuhiunon kay ko. Dali ko mabikil, dali ko masubaw, no? So, mao lang karon ang atong hisgot-hisgot mga palangga. I hope maka-share pa ko ninyo og daghan, no? Because mao ni akong pamaagi nga maka-serve pug ko sa uban nga nagkinahanglan unsa ginang mga information bahin sa kabuhi, no? Because LV Amor cares. Mao na nga akong ihatag ninyo tanan ang akong na-experience aron pud mo ma-aware nga mao di ay kana, mao di ay kadto, no? So bye for now, hangtod sa sunod.
Have a good and healthy day, everyone. No? So, love you all, guys. Bye-bye. Hangtod sa sunod. No?